probinsya sa Misamis Occidental sa pagpakigtimbayayong sa Department of Interior and Local Government kung DILG Misamis Occidental ug ang 17 ka mga LGU nagbansay sa kinatibuk ang 490 ka bag-ong napiling sangguniang kabataan chairperson sa probinsya. Ani ang kumpletong detalye. Mukabat sa 490 ka bag-ong napiling mga sangguniang kabataan chairperson sa probinsya sa Misamis Occidental ang nakakumpleto sa 4 ka adlaw nga pagbansay-bansay sa maayong pagdumala ug paghimo sa substansyal nga lokal nga lehislasyon. Ang pagbansay-bansay gilakip sa pagduso sa provincial government alang sa Misamisnon, magpuyong, malinawon, malambuon ug malipayon ang 5Ms program. Ang pagbansay-bansay nga gipasiugdahan sa Misamis Occidental uban sa Department of Interior and Local Government DILG uban sa mga local government units. Bag-o lang gipahigayon sa Tangub City niadtong Nobyembre 17 hangtod sa 20. Si Working Governor Henry S. Waminal nagpasiugda sa 4 ka adlaw nga pagbansay alang sa bag-ong napili nga batan-ong mga leader sa tinguha nga mapalambo kay gikinahanglan nga mabaid ilang mga abilidad sa paghimo og daghang mga balaod nga tukma nga gidisenyo alang sa sektor sa kabatan-unan. Dili lang kini compliant sa balaod, apan kinahanglan kining hinuon para makabot ang tinguha nga ang kabatan-unan mahimong partner o ang ilang kaalam gikinahanglan nga magamit para makaabag sa mga local officials ug lakip na sa gobernador nga makabuot ang vision nga Asinso Misamis Occidental pinaagi sa usa ka development trust program nga mao ang 5Ms. Misamisnon magpuyong, malinawon, malambuon ug malipayon. Gihatagan og gibugaton ni Governor Waminal ang kamahinungdanon sa paghatag og tinuod nga serbisyo publiko aron ang mga leader makahimo og positibo nga epekto sa usa ka komunidad. Sa laing bahin, si DILG Misamis Occidental Provincial Director ug Training Director Pablio Benitez Jr. nihatag og gibugaton sa panginahanglan sa sektor sa kabatan-unan nga maminaw sa natad sa balaod nga makaapekto sa mga batan-on nga henerasyon. Mao nga tabangan aron matuman ang ilang mga gipangandoy o gidamgo para sa mga kabatan-unan sa barangay. Matud pa ni Benitez nga sa dihang mulingkod na isip chairperson sa SK, dili na kamo ordinaryong batan-on tungod kay usa na kamong public officials. Gihatagan usab og gibugaton ni Benitez ang panginahanglan nga isilsil sa mga batan-ong leader ang Code of Conduct ug ethical standards sa maayong pagdumala nga mahimo usab nilang masundog sa ilang isig kabatan-on sa ilang mga barangay. Ang pagbansay naglakip sa nagkalain-laing modules o sesyon sa pagpahibalo sa mga bag-ong SK official sa kasaysayan sa Pilipinas. Misamis Occidental History, Poverty, Peace and Order, Nationalism, Role of the Youth in Nation Building Community Development, KIBE, SK, History, Values-Based Leadership, Responsible Stewardship, Team Building Activities and Collaboration, Code of Conduct and Ethical Standards, Communication Skills, Development, Decentralization and Local Governance, Parliamentary Rules and Procedures, Meeting and Resolution, Youth Development Program, Provincial Development Program, 5 Aims, Cascading, Planning, Budgeting, City and Municipal Action Plan, and Synthesis. Misamisnon Administrative. Ang kagamanang probinsyal miingon nga ang pagbansay-bansay nagtumong usab sa pagpalambo sa makahuluganong partisipasyon sa kabatan-unan sa lokal nga pagdumala, pagsilsil sa mga mithi sama sa patriotismo ug nasyonalismo.